Maayong adlaw kaninyong tanan, di na sa BJMP or bisag kinsa tong naminaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Karong panahon na, karong orasan na ako diri sa Himalalod, Pilipinas. O nalipay kog dako nga nakabisita gihapon dinhi. So nagpasalamat usab kog dako sa mga tawo nga mitabang kanato karon. Kay kung wala sila, dili kita makatuon sa atong Bible study. So katong prepare og snacks, katong prepare sa television, daghang salamat. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Magampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat nining gwapo kaayo nga adlaw nga imong gihatag kanamo aron nga kami makatuon sa imong pulong. Ginoo, misalig kami nga ang imong pulong maoy among suga sa among kinabuhi. Nagahangyo usab kami nga ang Espiritu Santo maoy magatuktok sa among kasing-kasing aron nga among abrihan kini. Hinaut pa nga ang imong pulong maoy makahatag og pagkaon sa among kinabuhi, sa among espirituhanon nga kinabuhi. Ginoo, hinaut pa nga ang imong pulong magpuyo sa among kasing-kasing. Dili lang kami motuo, kundi mosalig o kami mosunod. Daghang salamat ining panahon karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Ato gihapon nga i-continue ang pagtuon nato sa libro ni si libro ni Dr. Luke sa kapitulo 8. Taas kining chapter. So sa dili magdugay, sa dili pa kita magsugod, atong i-review kung unsay atong gitunan. O sa versikulo 8, di na atong makita nga usa sa mga tawo nga nagsuportar sa ministry, sa trabaho ni Jesus, mao ang mga babae. Sa unang panahon ang mga babae, ang status nila ubos kaayo. Apan atong mahibaw-an dinhi nga sila nagsuportar di sila sa ministry sa atong Ginoong Jesucristo. Sa akong usab nga ministry din sa Pilipinas, daghang nagsuportar. Kay pananglitan maglisod tag tabang sa mga tao kung walay mga retired people, mga pensioners o uban pang mga amigo nako nga mitabang aron nga ang pulong sa Ginoo magmukalat dinhi sa atong lungsod, nga kita dili lang sa atong lungsod kundi sa uban, aron nga kita musalig sa Ginoo o nga ang uban usab nga makadungog magatubo ang pulong sa Ginoo sa ilang kasing-kasing. So mao na nga sa ministry, it's a teamwork. Dili lang ikaw ang hero, kundi adunay mga kauban nga motabang kanato. Og paghuman dito sa sunod, si Jesus naghatag og sambingay may tungod sa pulong nga musabwag sa maayong balita sa ubang mga tao o sa tanang mga tao, unsay epekto sa ilang kasing-kasing sa dihang makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Ang ubang pulong sa Ginoo dili moturok sa kasing-kasing sa mga tao tungod kay gahi ang ilang kasing-kasing. Pride o kung unsa pa nang uban nga mga yutan-on nga mitubo sa ilang kasing-kasing. Apan ato usab nga nahibawan nga adunay mga tao nga gipreparar sa Espiritu Santo ang ilang kasing-kasing aron nga modawat sa pulong. Og adunay sa versikulo 16, adunay responsibilidad usab ang mga tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Dili lang nila taguan ang pulong sa Ginoo, miingon si Jesus nga dili nimo taguan ang suga sa ilalom sa katre, kundi imo ning ipagawa aron nga daghang mga tao nga makakita. Ikaw usab, ikaw ako, kung kita nakadungog sa pulong sa Ginoo, ato usab
nga ato ning isabwag, ato ning ipakita, ato ning i-share, ato ning ibahin-bahin sa mga tao nga duol sa atong kinabuhi. Og sa versikulo 19 atong gitun-an usab, atong nabasahan dito nga ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Hesus mibisita niya. Apan tungod kay busy kay si Hesus sa iyang daghang kay mga tawo nga maminaw niya, so galisod sila duol. Og nagpakuha sila tawo nga ingna nga kami naa diri. Ingna nga imong mama, imong igsuon naa diri gahulat, gusto makikita nimo. Unsay giingon ni Hesus? Very interesting kaayo. Miingon si Hesus, kanilang tanan ang akong inahan ug ang akong mga igsuon mao katong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Dili lang mamati, kundi magtuman niini. So, magamit usab nato ni atong makita nga ang importante ni Hesus, ang pinaka-importante gyud niya mao nga ang mga tao nga mosunod kaniya. Ang mga tao nga mutuman sa iyang pulong. Og sa versikulo 22 atong gitun-an nga gipahunong ni Hesus ang unos. Gipahunong niya kinsa may mga tao karon nga makapahunong sa unos. Sa nianang panahon na miingon si Hesus, muadto kita sa Tabuk. Og siya natulog kay gikapoy. May baon nato nga si Hesus, tao siya, sa dini siya kumpleto nga tao, gikapoy siya, gigutom, giuhaw, kumpleto usab nga Ginoo, tungod kay nabaw-an nato dinhi nga gipahunong niya ang unos. Siya ang nagkontrol kay siya may nagbuhat sa kalibutan. Og sa versikulo 26 atong gitun-an usab nga giayo ni Hesus ang tawo nga giyawaan. Og ang yawa misulod sa tawo, og daghang kay mga yawa nga misulod sa tawo, og kini misulod sa baboy, og milukso dito sa pangpang, nangamatay og nahunong ang trabaho ni Satanas niining tawhana. Og karon muadto na kita sa atong leksyon, magsugod og sa versikulo 40 sa kapitulo 8. Ang dalagitang anak ni Jairo ug ang babae nga mihikap sa kupo ni Hesus. Sa pagbalik ni Hesus sa pikas nga daplin sa lanaw, ang mga tao may nangpong midawat kaniya tungod kay nagpaabot man silang tanan kaniya. Sa usang bahin sa lanaw, sa dihang iyang giayo katong tawo nga giyawaan, ang mga tao dito sa lungsod murag nasuko, nahadlok, gipapahawa nila si Hesus. Instead nga sila magmalipayon kay kining tawo nga giyawaan, gikuha ni Hesus, gitambalan, giayo niya. Malipay unta sila, apan ilang gipapahawa si Hesus. Og dinhi karon mitabok si Hesus sa usa ka lungsod, ang mga tao gapaabot kaniya. Og midawat kaniya. Unya versikulo 41, unya miabot ang usa ka tawo nga ginganlag Jairo, nga usa ka opisyal sa ilang sinagoga. Mihapa siya sa tiilan ni Hesus ug mihangyo kaniya nga moadto sa iyang balay. Tungod kay himalatyon man ang iyang bugtong anak nga babae nga nagpanuigo na og 12 anyos. So nakita nato ang kalisod sa sitwasyon ni Jairus. Si Jairus usa ka leader sa ilang sinagoga, sa ilang simbahan. Nahibaw nato nga kadaghanan sa mga leader nila dili gusto ni Hesus. Apan kining amahan nga hilimatyon ang iyang anak, bisan pa masuko ang iyang mga kauban nga mga Hudiyo
mga kauban ng mga teachers of the law, mga Pharisee, para siya baliwala lang aron nga ma-save, aron nga ang iyang anak nga maayo. Tiaw mo ang anak mo nga pinalangga nimong anak kay wala ka nay laing anak. Usa ka babae nga 12 anyos ang iyang anak. Kining idara ila nang ipreparar ang ilang anak nga kaslon. So usay 13-14 mag-asawa na. Og ang amahan naghandom gud nga aduna sila'y apo. Maulang damgo ako aduna ko'y apo nga 5 ka buok. 2 ka babae og 3 ka lalaki. Gimahal namong apo, among gispoil sometimes. So kay bulokog unsay gibati nining amahan nga unta nga makaapo siya. Na makita niya ang iyang anak nga kaslon. Apan karon nahugno ang iyang dreams, ang iyang damgo tungod kay ang iyang anak hilimatyo na. Bisag unsa sawayon pa siya sa iyang mga relihiyon, mga kauban niya, baliwala niya tungod kay iyang gimahal ang iyang anak. So tan-aw nato ang istorya. Samtang naglakaw si Jesus, nagpunsisok libot kaniya ang mga tao. Sa unang panahon daghang kay mga tao nga mo believe, mituo, nga na-attracted sa atong Ginoong Jesucristo, daghang kay misunod kaniya. Dihay usa ka babae nga 12 na katuig nga nag-antos sa pagsigi og dugo. Kini lisod kaayo nila ni ining panahona kay mituo ang mga tao nga kung siya naay sakit labi na sa dugo, walay mo duol kaniya, walay mo tabang kaniya. Kay mituo man sila nga sila kung mo touch, kung hikapon nila, sila usab may mong makasasala. Kay kining bayhana dili siya makasulod sa templo, dili siya makasulod sa sinagoga. Lisod kayo ang iyang kinabuhi. Usa siya sa mga sinalikway sa katilingban. Kung ikaw ang isalikway sa katilingban, unsa man siguro imong bation. Nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal, apan wala gayud siya maayo. So, sa unang panahon usab, kini siya na pordoy na. Gigasto na niya ang tanan niyang katigayunan aron nga maayo. Apan daghan di ay nga mga doktor sa unang panahon nga mupasalig nga ako makaayo. Apan sa diyang nakuha na nila ang kwarta, mudalaga na sila. O muingon sila nga ako makaayo. Apan nang luko lang di ay ni sila. So, sa unang panahon o karon pariha gyapon na ay manluluko. Sa usang adlaw dito mi sa Dumaguete, dinay usa ka tawo galingkod sa dalan, naase mga medisina, iya kong giingnan nga aduna kay katarak. Dili ka kayo makakita kining akong medisina. Kung imong paliton ni makikita na ka bisan og pila ka kilometro, mahibaw-an nimo kung kinsay galakaw ana maayong mata nimo. So daghang pasalig mikatawa lang ko. Kay kabalo ko nga siya manluluko. So sa unang panahon usab na ay manluluko. So kining bayhana na pobre na kay iyang gihatag ang tanan. Versikulo 44. Unya miduol siya sa luyo ni Jesus. Mihikap sa sidsid sa iyang kupo ug diha mihunong ang iyang pagdugo. Nangutana si Jesus, kinsay mihikap kanako? So na-feel ni Jesus. Gibati niya nga dinay gahikap niya bisag daghang mga tao. Nangambot ang tanan apan miingon si Pedro, magtutudlo, daghan kaayong mga tao nga naglibot og nagpunsisok kanimo.
Apan si Jesus miingon, adunay mihikap kanako, kay gibati ko nga may migulang gahom gikan kanako. Nabati niya. Sa dihang nakita sa babay nga nahibaw-an siya, miduol siya nga nagkurog og mihapa sa tiilan ni Jesus. Og sa atubangan sa tanan gisugilon niya kang Jesus nga nganong mihikap siya kaniya ug nga diha na ayo siya. Unya misulti si Jesus kaniya, anak, ang imong pagsalig na ayo kanimo. Nag-ayo kanimo pauli nga malinawon. Oh. Kinsa may mga tao nga inyong nahibaw-an karon nga ang una gibuhi nga makabuhig patay nga makaayo kining bayhana dusi na katuig nga gaantos kaayo. Kinsa unsa may imong paglantaw ni Jesus? Miingon siya, ang imong pagsalig na kaayo nimo. Kitang tanan adunay balatian. Adunay mental nga balatian, adunay physical nga balatian. Daghang kitang sakit. Ikaw ug ako, adunay mga sakit. Kay kung naata sa kalibutan, adunay kita sa sakit. Walay ang akong tuhod, siging magsakit. Normal na. Apan, ang pinakasakit yun, pinakadakong sakit sa mga tao karon, mao nga kita makasasala. Kadang-kadang mga tao mingon nga dili ko makasasala. Kining mga tawhana dili mapasaylo. Si Jesus lang ang makakuha sa sakit nato nga kita makasasala. Limpyuhon niya kita. So mga kaigsuunan, ang makahatag nato ug makapalimpyo mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mingon siya, pauli o ang imong pagsalig nag-ayog kanimo. Samtang nagsulti si Jesus niini, miabot ang usa ka tawo nga gikan sa balay sa opisyal. Iyang giingnan si Jairo, patay na ang imong anak. Busa ayaw na pagsamuka ang magtutudlo. Oh, unsa man siguro gibati sa amahan sa dihang nadungog niya nga wala na'y chance, nga walay paglaom kay namatay na ang iyang anak. Nahugno ang iyang plano, nahugno ang iyang kinabuhi sa dihang nadungog niya nga ang iyang bugtong nga anak namatay. Apa nakadungog si Jesus niini ug iyang giingnan si Jairo. Ayaw kabalaka, salig lamang ug maayo maayo ang imong anak. Wow. Mingon salig lang, maayo ang imong anak, mamaayo. Sa pag-abot ni Jesus sa balay, wala siya laing gitugutan nga musulod kuyog kaniya. Gawas kang Pedro, kang Juan, kang Santiago, o sa mga ginikanan sa bata. Ang tanan nga diha sa balay naghilak o nagminatay tungod sa bata. Apan miingon si Jesus, ayaw kamok paghilak, kay ang bata wala mamatay kundili natulog lamang. O gibugal-bugalan nila si Jesus tungod kay nasayon man sila nga namatay gayud ang bata. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata ug miingon siya, Inday, bangon. Og nabuhi ang bata. Og mibangon dayon. Unya gisugo si Jesus misugo si Jesus kanila nga pakanon ang bata. So tinuod gyud nga nabuhi kay pakanon man. Tinuod yung namatay kay sila mihilak man.
O versikulo 55, og nabuhi ang bata og may bangon dayon. Unya misugo si Jesus kanila nga pakanon ang bata. Hilabihan ang kahibulong sa manggigidikanan sa bata. Apan gipahimangnuan sila ni Jesus nga dili isugilon kang bisan kinsa ang nahitabo. Mga kaigsuonan, unsa man siguro gibati sa amahan sa inahan sa dihang nabuhi ang ilang anak. Naglukso siguro sila sa kalipay. Kay gibuhi ni Jesus ang iyang anak nga patay na, gibuhi ni Jesus. Mga kaigsuonan, wala ba mo mahibalo nga kita patay na sa espirituhanon kung wala mo anhi si Jesus aron magpakamatay ka nato? Kay kita kung dili mapasaylo ang atong sala, mamatay kita sa espirituhanon. Apan tungod kay gigugmas sa Ginoo kitang tanan, miani siya iyang gipadalang iyang bugtong nga anak aron nga magpakamatay dito sa Kalbaryo. Sa dihang si Jesus dito sa Kalbaryo, gikuha niya ang atong sala o gibalhin dito sa cross. Gipas-an niya ang sala nato. Ug ang iyang pagkamatarong gibalhin kanato. Aron nga ang paglantaw sa amahan kanatong tanan nga misalig mituo kang Hesus, makita nila ang pagkamatarong ni Jesus. So mga kaigsunan, unsa may inyong buhaton ni Jesus? Daghang mga tao din sa kalibutan nga dili mutuo nga naay Hesus. Dili mutuo nga sila makasasala. Adunay pride. Tungod siguro sa ilang naabot sa kinabuhi, tungod sa ilang kwarta, tungod sa ilang posisyon, bingon sila, dili na ako gikinahanglan ang Ginoo. Apan kitang tanan atong gikinahanglan ang Ginoo. Kung kita patay sa espirituhanon, buhion niya kita. Aron nga kita makaalagad, aron nga kita makaubani ni Jesus dito sa langit. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga imong gipadala ang imong bugtong nga anak, aron nga kami adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, hinaot po nga kami musalig, mutuo nga anak kanimo. Sa ngalan ni Jesus, Amen.